karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Niya ang sumpay ni atong sugilanon, panugon! Panuway ka gusto gini kag away, ha? Ikaw, ha? Sama! Saning kagubuta Amahan? nga nung nag-away ka mo. Amahan, kining salbayas nga Eric eh. Pasangin lang ko niya nga nahibaw ko nga nagadik-adik si Wilma. Ug tinuod bang nga ka mahibaw, Joel? Wa taon ko mahibaw, ana amahan, oy. Gawas pa, bisan ipadrag test pa ko ninyo. Nahibaw ko nga negative gina ang resulta. Sigurado ka? Oo, amahan, sigurado ko. Kananon si Eric eh. Basing nag-drugs na. Kay mukalit lang hinuktok. Ikaw ang butas ng adik? Ha? Gusto na mo. Ayaw ko ninyo patya ug sayo. Oh, sorry, man. Sorry. Ikaw, Joel, di ka balang mag-sorry na ako. Sorry, amahan. Don Faustino, andam na mga gamit ni Wilma. Palayason mo na ba siya? Dili. Ha? Pero di pa masuko man ka o mga adik-adik nga tao? Baboy tang ipalayas mo si... Gusto na. Ayaw na hiskuti ang mga nangaging tao, Lily. Oh. Oh, Don Faustino. May problema si Wilma. Busa si Ila ang mga timan niya. Ug kamong duha na lang ang mangita sa singsing aron maablihan na ang urna. Kinahanglang makita na ang singsing kay hapit na kumamatay. Oh, Kung sa pa inyo gipaabot, paglihok na mo. Ganina naman ang natulog si Wilma. Kinahanglan di ay nga makuha ang tanang drugs nga naasing lawas. Ang ano kang nagadik-adik mo ni si Wilma. Ayaw. Oh, Ayaw. giduman man ni siya. Wilma? Ayaw. Wilma? Ayaw. Ayaw. Wilma? Wilma! Wilma, gidaman ka lang! Ayaw paghilak. Ayaw kahadlok. Ayaw ka sa ospital. Luwas ka na. Wilma, unsa magid ang nahitabo? Naa siya. Unsa? Kinsay naa? Ha? Wilma, diin magigkagikan. Nganong kalit pa kang nawa? Ako? Nawa? O nawa ka. Pila na kaadlaw nga nawa ka. Diin man ka. Ha? Og doon sa man ang mga tiil nimo. Nganong doon naman yung mga samad. Murum ka gigapos. Ha? Gigapos? O, hapit na ka mo si Mana nga nawa. Kalit lang yun ang imong pagkawa. Unya, gahapon nakita na lang ka namo nga dito sa gate maghigda. Nagkalapok ka. Diin man ka. Abot. Abot. Unsa? Uwa ka mahibaw kung diin kagikan? Kuan. Kuan. Wilma, sulti sa tinuod. Kung doon namin nagbinuang imo, kinahanglan imo ning isultis ka pulisan. Klaro kaayo ang gibinuangan ka. Sa imong hitsura lang daan, nga mura nakagway kaon, daot na kaayo ka. May nagbinuang gid nimo. Busta isultinis ka pulisan. Ambot. Ambot. Wilma, unsay ambot. Kinahanglang imong hinumduman og maayo na hitabo nimo. Kaysa may nag-drugs nimo. Ila. Wilma, Ila. niliraw mo gud ang imong mata. Ayaw kahadlok. Way makabati nimo. Niya ka sa ospital. Wa ko mahibaw. Wa. Unsa? Uwa ka mahibawas na hitabo nimo?
Imposible nga malimot kas nahitabo ni mo, Wilma. Tinuod lagi. Tinuod. Wa ko mahibaw. Wa. Habuli ko. Habuli ko. Habuli ko. Oo, sige. Nana, nakahabol ka na. Unsa man gitugnaw pa ka? Unsa man sinatag ko upan. Sige, katog na lang. Magaling ako vlog. Ako lang i-record. Hello guys. Ni ako karon sa hospital guys. Nagbantay ko ni Wilma. Nakita na gyud mo siya guys. Dito ra siya sa gate na mo makit Giuli sis nagdaniya. Mao ni akong pagtuo. Kung kinsa man ang nagbinuang ni Wilma guys. O nagdrugs magani ni siya. At tangi. Nayabag na noon nida. Dinalian na noon ning amo pagpangita singsing. Bantay kang singsing na ka. Makit ang tagani ka na. Dugmukon tagi ka. Upahuwayon ako eh. Baalan na si Eric nga makakita singsing. Oh. Dili! Kumusta naman ka si Wilma sa ospital na? Eric! Unsa man gyud ka? Gusto kag patay ha? Dili! Unsa man ka? Unsa man sinitabo nimo? Kung sinita mo, muta na ka? Nganong gibinuangan nimo akong painting buanga ka? Nganong gibutangan nimo pinta lang naon ni ila? Ibaw ka ba? Kuno sa kalisod ang pagpintal sa naon ni ila? Nga wa siya sa kong atubangan nga ako masunod? Ha? Unsa man ang gipanulti nimo? Wa ko may bawa nang gipasangil nimo. Ayaw na lang ligi pa pangatarungan. Imal ka ha? Ayaw nung pakawan. Unsa man? Papasil mo? Oh. Ha? Madam Lily, may pistola ka? Oo. May pistola ko. Kung dili mo muhunong sa iyong kabuang, tiilon ta mo. Ako rong bagting. Kung sa pabagpaabot mo, Eric, gitawag ka na ni Amahan. O ikaw, Joel. Kinahanglang mo sulti ka kung anong nasuko ka ni Eric. Iyang gibinuangan ang akong painting. Ikaw na sa nagitawag ni Don Faustino. Panuway! Wilma, kuhaon ako ang tabon sa imong naong ha. Ayaw pagkuuban ng habol. Ako naman ang niya. Ayaw ka bala ka. Way daot ang tao nga makaduol nimo. Samtang ni ako nga nagbantay nimo. Bunalan mo ginako siya ng payo nga taas. Ayaw kong biyahe. Dili na mahitabo. Bantayan ti ka. Relax na lang. Ayaw na pag-una-una sa mga kahadlukan. Ha? Wilma, madakpan ra kung kinsa man ang nagbinuang nimo. Pero, kinahanglan nga musulti ka na kustanan. Diin makagikan og drugs. Ha? Unsa man? Drug addict ka? Dili. Unsa? Niyan ako aman. Unsay sinugdanan sa inyong kagubot. Nganong gibunog di mo si Eric, Joel. Iyang gibinuangan ang akong pinintal. Tinuod ba kini, Eric? Wa ko musuod siyang kwarto, Amahan. Wa ko mahibaw nga may painting siya. Nagpintal ko sa naong ila. Pero imo ni giguba. Imo gisapawan ang naong og laing pintal. Gipapas nimo ang naong ila. Dili ko salbahe sama nimo, Joel. Dili ko makahimo anang gipasangil nimo nako. Kuhaa ang imong pinintal, Joel. Kana, Wilma. Relax ka. Isog ka, diba? Ha? Tanang problema doon ay sulbad. Kung ato ning sulbaron, busa.
Karon nga, naulian naman ka. Makasulti naman ka. Hinumdumi kundi in kagikan. Dili mahimo. Unsay dili mahimo? May nagpugong ba nimos pagsultis tinuod? Dili. Wilma, naunsa man ka? Pawa! Layas! Wilma? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!